Good morning guys. So today is September 9. It's a regular holiday, so walang pasok ni today guys. So today is Monday. So unang man ako panglaba. Nang laba ko og habol. Mga nanilhig ko guys. So nag-arrange ko diri sa amo ang balay. So abang-abang mga ganap base wala ko ganap today kay magayang-hayang ra ko dito sa tindahan, way buhat. Magbantay ako dito guys. So amping ta permi guys sa another day, another kayod. Punta na ko sa among tindahan guys. Always, Chuki as always, Chuki as always, Chuki as always. Ang palangga sa mana, ang palangga sa mana. Ang siya bibi nga luoy ka ayo. Guapa. Flat ang likid. Just fall in love in Oslo. So guys, nindot kayo siya guys. Fall in love with Oslo. Sa Quartel beach. Fall in love with Oslo. Thank you guys for watching.